atong ilaan ng atong mga iro. Yes, as you can see na may sunset. So atong paihion ni atong mga iro, atong pasiaran, palibangon diri sa kuan. Char. Sa inyong nakita ang kanang Carabao grass na mo, diba? Dapat green na siya. Tansay na itabong sa itsura niya, brown na tungo na pamatuod na. Grabe na dyan kainit tarong panahon na. So, ang pingtantangan guys, samot na itong mga taas o dugo. Yes, ato ibutang ng kamera. Di po ito palupig, di po na ito musugot nga. Ang ira na itong ipakita. Dapat makita po ito, maglakaw-lakaw ko nung haita. Char. Sa mga wala kayo ba, nanimig doon sa Chunishi or kilit sa Chunishi guys. Tanawan ninyo perfect kayo na ron.